Remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Timing sa dang imong paghapit na ako, da. O sa magyatong kanon? Oh, whatever. Dali na. Sakay na, Misty. Oh. Seryoso ka, Tito? Yes. Sakay na yun. Oh. Okay, Tito. Seryoso magkita ka. Hinoon, doon naman sa ko Gcash. Oh. Yung di ko pagkauwawan. Ay, kabala ka. Sky is the limit. Ang ipa-order na ko nimo. Ako na yung ipaimbitar ni Mama si Labi o mga. Siguro ko nga maikog mo balibad si Labi. Wa man ko. Usa, wag siya katarungan sa pabalibad. Labi. Excited ako nga ikauban ka na sa tibuok kong kinabuhi. Sure ka nga, anhita din, he? Yes, Tito. I like their pizza here. Yay. Ako'y gusto yun yung pizza. Doon na kikisulti, Tito? Na, man ko'y gisulti, ha? Padulo na ko ang service crew, ha? O sa may imo, Tito? Ay, coffee ray ako. Miss, dali ra. Mitilaw unta ka sa ilang pizza, Tito. Makapawaw ka gyud tungod sa kalami. Mas lami na yung coffee, ha? Ha? Nanguyam ni mo si Primo? Ha? Ay, suod naman good mo. Mamisita na good siya sa inyo. Oh, kinsa may ang gibisitahan? Ikaw o ang imong mama? Oh. Nganong naapil man si Mama, Tito? Pero may magong naas mama ni mo kung magkuyok mo si Primo. Nangayab si Primo ni mo? We're just friends. Friends, ramong duha? Nga naman. Doon ay mo priso na mo kung friends naming duha? Oh. Uy. Mamaya na ta din ni Tito. Ha? Oh, pag-ani ka magkaon? Dili ko gustong interviewon mintras nagkaon. Thank you sa snacks, Tito. Uy, kadayod lang! Misty, kadayod lang! Misty! Makalakot. Nga naman kang manghilabot pa man sa kinabuhi sa uban. O giapil pa gyud niya sa Mama.
Unsa ka kun ako na si magdaag tinuno ang munggos. Kanon nga mais. Og piniritong isda dito sa Lovers Lane mo ni Lavi. Oh, ang akong cellphone. Oh, kisa man yung nanawag. Oh, hello? Ikaw ni Glenn. Nagkaila ka na ako? Ako si Cedes, ang mama ni Primo. Unsay ato, ma'am? Diaran ko sa tindahan. Nagluto kog tinuno ang munggos. Ingon man, nagluto sad kog mais nga kanon. May giluto sad kog adobo. Ingon man, danggit nga mantikaan. Wow! Kalamigod anak, ma'am. Wamang ko diri si Primo. Milarga gabi pa ingon sa Mindanao. Unsa ka kon? Sawaan ko nimo sa akong niluto. Actually, ma'am, paborito na ako ang imong giluto. Maupito na giingon ni Primo. Aon sa man, muari ka karon? Kay magsauta sa pagpaniod to. Kuan. Please, ayaw ko balibari, Glenn. Gisultihan manggod ko ni Primo sa imong paborito. Og nalimot ko nga wala ay karon ang akong anak. Busa, nakahuna-huna ko nimo. Would you mind accepting my invitation? Naa ka sa tindahan? Sige, ma'am. Anhaon ka na ako. Nalipay kaayo ko. Ngawa mo balibad si Glenda sa akong imbitasyon. Husto gyud si Primo. Paborito gyud ni Glenda ang akong gipangluto. Ngano dili man kayo ko nakatando sa mama ni Primo. Hinsaon, paborito man sa gunako ang iyang giluto. Wala magaling dito po nga akong laway sa kahinam sa iyang gipangbat-bat nga sudan. Bahala na, wabitaw si Primo. O murag, insulto sab ko na ako siyang balibaran. Giayo ra ba ko niya kangyo? Ang akong cellphone. Si Misty may nanawag? Nga naman ka? Hello, Iha? Nanawag pa lagi ka? Naglagot mo kito, Willie, ma? Magsauta ron sa paniod to, ma, ha? Kay sugin lang di ka sa kapuang atong tawhana. Unsa? Makiksaw ko ni mo niya makugang pagyud ka? Aw, anaon na lang di kasi mong office, ma. Wa ako sa akong office, Iha. Meeting with my clients. Ay, mao ba? Wrong timing di ay ko. Sorry, good kaayo, Iha. May sayo ang kag panawag, aron ma-reset na ko ang meeting. Okay ra ma. Ako ra magud untang isumbong nimo ang kakorni ni Tito Willie kod. Kay unsa may iyang gibuhat? Unya na lang inigabot nimo ma. Okay. O man ka magdali ang maumong sumbong. Ay, corny lagid kaayong tiguwa nga ma. Okay ma. Enjoy sa imong meeting and lunch. Wa ko balibari, anak. Moari ko no siya. Nakasiguro ko mga magpangita na siya sa imlot. Okay, sige na, anak. Dili na ta magsulti, ha? Kaya tingalig maabtan unya kong Glenda nga nakiksulti nimo sa cellphone. Tingalig magduda siya. Ay lang pag nga ang CCTV sa kusina to, ma. Magsudong ko ninyong duha nga mga on. Anya, dili ka lang maminaw sa amo pa nagsultihan? Maminaw eh. Akong paminawon on sa on pagbulas sa akong mama ang akong labi.
Nala, sige. O niya nang magsulti, ha? Naka-on na ang CCTV. Dali. Ari diri, Glenn. Nindot man na ako sila din sa tindahan. Organize. Tungod kay dili ko gusto gubot sa akong pananaw, Glenn. Dali. Ari ka diri lingkod, Glenn. Wow! Kalami sa imong giandam, ma'am. Pwede pang kinamot? Ha? Magkinamot ka? Ay, ganahan kay akong magkinamot, ma'am. Basta ingon ana na ang akong sudan. Would you mind? Of course. Kung nauna makinamot na lang sad ko. Nindot kaing ikumot ang munggo sa kanon nga mais. Parehas na ito, ma'am. Maugid. Diri ang lababo, Glenn. Nagsawa na sila sa mama ug ang kulapi. Kanindot ang dagon. Ila pag yung kauban. Pero may dahil mo lutuan ang ganyan ini si Primo, ma'am? Dili good pirme. Kayo sahay, mutapol lagi ko gluto, Glenn. Pero kung mo request siya, ako gidayong siyang lutuan. Daan na siyang ganahan ini makauna? Oo, kaniya to sa buhay pa tong iyang amahan. Mo reklamo in town. Kay gidili man niya ang munggos. Mao ba? Abi ni mo, Glenn. Nahadlok ba ya kung imo kong palibaran? Pero nangisog lang jud ko. Kay giganahan man kumuluto og tinuno ang munggos. Ingon man, magprito ko ning isda nga danggit. Dugay na sab ko nang hando ini makauna, ma'am. Dili lang makakuha sa akong timpla nga akong kusinera. Niya. Nakakuha ko sa imong timpla? Kuhang-kuha, ma'am. Maayo man dahil kang muluto. Kung mao ka na, katulo sa usa ka semana, magluto ko og ingon ni ini. Unya, imbitahon ka nako. Okay ra ba? Okay, ragid kaayo, ma'am. Basta ako'y lunch meeting o ka makigpangaon si Misty sa gawas. Si Misty lang gyud mo akong karipal sa akong kasing-kasing sa akong labi. Nabusog ka, Glenn? Perting busog ka. Grabe, ma'am. Nanon niya, makausap ako ni mag-imbitar. Why not? Basta lang lagi wa ko'y kompromiso. Bisag ni si Primo, dili ni mo balibaran ang akong imbitasyon? Kuan, basta ikay mo imbitar na ko. Abi ni mo, Glenn, nanagana bayagid ko sa akong pagdapit ni mo ganiha. Nahadlok ko nga tingalig, makaingon ka nga, presko na ko. Nagkaila na tawa ba? O giayo gid minimo si Misty og receiver. Basta, salamat gid kaayo nga gihatagan nimo bili ang gamay ug yano na kong linuto. Pero akong paborito. Okay ra gid kaayo, ma'am. Sa sunod, basta walang ko'y kompromiso. Mag-abot gihapon ta dinhi aron magsaw sa tinuno ang munggos. Piniritong danggit ug kanon nga mais. Oh, ha? Natuman ko ng imong gusto, nak, ha? Ganahan kay siya sa imong luto man. Moyang pong. Nak, nagkinamot pag yun. Aw, misunod lang sad noon kung kinamot niya. Ingon na gid mi mahakon mga unsa mong lovers lane. Bili ko sa imong luto, ma. Ha? Kano saman di ka mo uli? Karong hapon. Oh, okay, kay nak. Pagutom lang daan.
Aron mahurot nimo ang nahibiling monggos. Ang mantikaan ding danggit. Aw, lutuan lang tika. Nahurot naman gud ni Glenda ang isda. Sa'yo lagi kami uli, ma. Wa na lang ko mulaho sa office. Nanawag na lang ko sa akong secretary. Marag, na-intriga ko sa imong sumbong da. Naglagot lagi kong Tito Willie, ma, uy. Nga naman, unsa may ang gibuhat? Iya kong giatangan sa eskwelahan ganina. O niya, gipugos ko kong pakoyo kay mag-snacks ko naming duha. Unsa? Nga nabi uban ka man? Family friend ko na to. Og, maayo man sa danyang pag-imbitar na ako. O niya, unsay nahitabo sa inyong panag-upan? Samtang nagkaon ko sa paborito na kong pizza, iya kong gipangutana kon. Kung nanguyab ako nun ako si Primo. Unsa? Ang gikalagutan lang nako, ma, kay iya kang gidamay. Something nga murag nagpili si Primo natong duha. I can't remember when you weren't there. When I did Muli kay nasabkaha si Glenda ni Primo, mga kasama at ani ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. can't imagine Mibali ko tungod nimo. imagine anything. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. The years you've never let me down. You've turned my life around. The sweet